sa usa na lang kabuwan sa dili pang pagpahigayon sa Festival of All Festivals, ang pasigarbo sa Sugbo. Gipasalig sa Cebu Police Provincial Office ang ilang kaandam alang sa dakong kalihukan sa probinsya. Gibutyag ni Cebu Provincial Director Police Colonel Romel Ochave nga nakig-alayo na sila sa mga local government unit kung LGU o sa Kapitolyo alang sa pagpangandam sa traffic scheme o pagpinalisara sa gidaghanon sa mga personnel nga i-deploy atol sa kalihukan. Kini ang unang higayon nga ipahigayon sa dakbayan sa Karkar ang maong kasaulugan. Doon sa Carmen kasi, konti pa lang yan pero marami tayong na-deploy doon more or less parang 1.5 to 1.7. Magkagamit tayo ng ating mga force multipliers and of course, we will request augmentation from RMFB to secure yung lugar and the contingents and yung mga ating mga tourists na pupunta dyan kasi malaking event yan. Gidugang ni Ochave, nga nagpahigayo na sila og ocular inspection sa venue alang sa street dancing o ritual showdown sa pasigarbo sa Sugbo. Nagpaabot pasab ang CPPO gikan sa Tourism Office sa probinsya alang sa total headcount sa mga contingent nga moapil. Gipaabot nga mas tutukan karon sa kapulisan ang seguridad sa maong kalihukan ilabi na sa pagbalhin sa venue gikan sa Cebu City paingon sa habagatang Sugbo. Ang pasigarbo sa Sugbo 2023 ipahigayon sa Agosto 27. Niadtong tuig 2008, unang gipahigayon ang pasigarbo sa Sugbo aron pagsaulog sa founding anniversary sa lalawigan. Human sa duha ka tuig nga paghunong niini tungod sa pandemya, hingpit nga nabalik sa kadalanan ang maong kalihukan sa milabayng tuig 2022. Kauban si May Therese Paticolon, kini si Angel Cafe Sanyal, alang sa MyTV Cebu.